Friends, good morning or good afternoon. Here we are once again sa atong Bible study through the YouTube and Facebook. To start with, the Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Following our customary procedure, ang sunod ka mga gutlo are devoted to silent prayer in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Therefore, gikinahanglan ang atong paghingalan, pagkumpisal sa atong mga sa ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, following the recovery technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao kini ang mechanism sa pagpapuno sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit, na atong hinganlan, atong ikumpisal ang tanan atong mga sa, nga atong mahinumduman niining adlaw, o apil niya itong mga sa nga ito nang nakalimtan, o wa na ito ihinganli, kana papaso na sa Diyos. Busa, atong hisgutan una, ang pipila ka mga lista sa mga personal sins that believers commit. Now, there are three major kinds of sins. Mental attitude sins sa una-una, lingual sins or sins of the tongue sa dila, and overt sins, sins that are visible, makita, ug ato kining tukion gamay may tungod ining lista sa mga sala sa una-una. Example for this is pride, ang pagkagarbuso, pagkamapahitason. Ikaduha ang atong pagdumot, hatred. Ikatulo, implacability, ang pagkagahi sa atong kasing-kasing implacability. Dili kita masinabtanon. So we are implacable, gahi ang O. And then number 4, bitterness, ang atong masukanon, malaguton, pagkalagot. Number 5 is jealousy, ang pangabubho. Number 6, envy, ang pagkasina. Number 7, vindictiveness, ang atong pagkamapanhimaslon, pagpanimalos. And then number 8, guilty feelings, ang pagbati nato, pagsadan sa atong kaugalingon. Ikasiyam, anxiety, ang atong pagkabalaka o pagkahanlok, anxiety, and self-pity, ang pagkaluoy sa atong kaugalingon. I repeat, these are the list of mental attitude sins: pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, anxiety, and self-pity. Mao kini ang sala sa una-una. Ang sala sa dila, sins of the tongue, anaatay bullying, ang pagbugal-bugal, pagdaot, and then you have maligning, mga synonym ra man kini sila sa pagdaot usab. Criticizing, ang criticize, libak, pagdaot. So, number 4 is lying, ang paglimod. Ang number 5 is gossiping, ang paglibak. And number 6, judging,
ang paghukom. I repeat, bullying, maligning, criticizing, lying, gossiping, and judging. Mao kini ang sala sa dila. Ang ikatulo nga bahin mong sala nga makita. We have murder, adultery, drunkenness, and stealing. Kini ang major sins nga overt sins nga makita sa gawas. So kining maong mga sala ato kining timanan, ato kining hinuktukan kung nakabuhat ba ta niadto kay kini mahimong babag. This become a barrier to the study of the Word of God. Therefore, atong hatagan ikaw sa pipila ka gutlo sa hilom mga pagampo aron ato kining ikumpisa ngadto sa tubangan sa Dios. Magampo ta. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this opportunity once again of assembling ourselves together in obedience to your word. We are living here in this country where the laws of the divine establishment sustained the freedom to worship, to assimilate the word of God, and again be given the opportunity of accelerating in our advance to maturity, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever. So, may we be challenged to concentrate on these critical things that our advance and glorification of Thee might be completed in the time allotted for us in this life. May God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Karon aniano sa kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ug we are here once again in good health. Askil ang atong panglawas, sanag atong pangisip ug gipabuhi pa kita, all because of the mercy, love, courtesy, and the grace of God. We don't deserve it, we do not earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Now, agi og paghatag og paglabas niya to atong gisgutan sa miagi na itong pag-uban, ato manggituki gisgutan ang bahin sa plano sa Dios. Mao bitawng nangutan ako di mo nganong buhi ka pa man, ang tubag mao nga buhi ka pa tungod kay ang Dios ana ay plano sa imong kinabuhi. He has a fantastic plan for your life. Mao nga gipabuhi ka pa, kay gihatagan ka pa og higayon nga ikaw makatuman sa iyang sugo nga mao ang pagtuon sa iyang pulong aron ikaw magatubo espirituhanon hangtod imo makabot ang atong tumong ingon nga mga magtutuo. The common objective or goal for every believer in the Lord Jesus Christ is to mature spiritually by taking in Bible doctrine every day of our life. So it is on a daily basis, adlaw-adlaw kining pagpakaon sa atong kalag, kay kini mao ang gitawag nga termino sa English, spiritual momentum. Momentum, ang pasabot nga pagbuylo. Ang momentum is pagbuylo. Sa magod niya na mag-drive ka, o niya saka, patungas ang imong pag-drive niya ng imong sakyanan. Ikinahanglan nga mubuylo ka, una ka mo saka, aron ikaw lahutay o mutuhoy ngadto sa imong tumong ngadto sa itaas. Mao na ang ihimplo or analogy sa momentum. Our spiritual life as believers must follow this process of spiritual momentum. We take in Bible doctrine every day. It's on a daily basis aron sa pagpakaon, pagpaligon, paglangsik sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi.
spiritual life. Ug ato namang gisgutan nga dunay tulo ka bahin ang plano sa Dios. Unang bahin o hugna mao ang salvation, kaluwasan. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ang ikaduha, ang imo ng pagka magtotoo, believer in time, ang mando sa Dios nga naa sa 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon kita adlaw-adlaw. Unya ang ikatulo mao na ang imong pagbiya ni kalibutan na kay nahuman na ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Kuhaon ikaw kita nga mga magtotoo ug adto kita sa ginganlan nato eternidad uban sa Dios. So that is believer in eternity ug atoa kana naong sa naong uban sa Dios, absent in the body, face to face with the Lord, and you will be in a place where there is no more sorrow, no more pain, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Matud pa kana sa Pinadayag 21:4. So mo kini atong isgutan kadto ang review o ang atong emphasis o focus o concentration maong ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Nga ginganlan natong Operation Grace. Grasya na ang dumala sa atong kinabuhi sukad nitong higayon nga atong gidawat si Ginoong Jesucristo isip atong bugtong manluwas og Dios. Ug didto na dugtong kita kaniya hangtod sa kangturan kanang pagkadugtong pinaagi sa lihok sa Espiritu Santo nga ikaw gipuyrot sa Holy Spirit o ikaw butang ngadto sa pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo, and that union is eternal. So mo kana ang eternal relationship didto sa ibabaw nga lingin ug ang ubos nga lingin mao kana ang fellowship sphere, ang imo ng pakigabitay sa Dios. Ug kana mo'y matangtang every now and then kung sa higayon kita makabuhat og sala. Apan ang Dios matinumanon og kasaligan ug siya nagahatag gihapon og paagi nga kita mahibalik ngadto sa iyang plano sud niadtong fellowship sphere pinagis paggamit na ng recovery technique sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, diha-diha, instantly, balik na sa kita sa sud, sa plano sa Dios, and we can continue functioning in the fulfillment of the protocol plan of God sa atong kinabuhi. Kung balikon nga kini, ang atong focus mo ang Operation Grace, believer in time. And this is the time to prepare for eternity. So, atong gihapon ganing hisgutan ang pito ka mga gipadayag nga kabubuton sa Dios, declared wills of God for man. Now, ato namang hisgutan, unsa ka may nungdanon di ay ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Hinumdum ka ba sa Mateo 4:4? Ang tao dili mabuhi pinaagi sa unsa? Sa pan lamang. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Mao kini atong process, the mechanism of growing spiritually. Pagpakaon sa atong kalang. Now, doctrine, the other name for the Word of God, Bible doctrine, is the key to everything in life. Mao kini ang Yahweh sa tanan, be it prosperity or adversity in life. Doctrine is much greater than any human suffering, adversity, or prosperity. And we have a lot of doctrines to study. Daghan kaayo ang mga doktrina sa Biblia, doktrina sa pulong sa Dios. The Bible doctrine, the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16, nagasulti nga kini ang hunahuna ni Kristo. O kung ikaw mo rebound, mo hingalan,
o mukumpisal atubangan sa Dios, ang iyang pagpasaylo will only take 1 split second or 1/60th of a second. And ang imo usab nga pagdawat, ikaw nga dili pa magtutuo sa imong pagdawat kang Ginoong Kristo nga imong bugtong manluluwas, it will only take 1/60th of a second, split second. So mao ka ng unsa ka paspas di ay ang imong ang gihatag sa Dios sa imong pagdawat kang Ginoong Kristo o sa imong sa pagdawat sa kamatuoran sa pulong sa Dios nga ginatudlo pinaagi sa Espiritu Santo. Now, atong gihisgutan sa kaniadto sa pila na karon ka sesyon ang bahin sa mga kinaiya sa Dios. O atong tukion gamay o dugang may tungod ang napo ka mga kinaiya sa Dios. Atong nasayra na sa atong mga nangaging mga paghiskot ini nga ang Dios una sa tanan sovereignty, siya ang magbubuot sa tanan, o God is creator and ruler over all the universe. Siya ang tigdumala nining tanan, siya ang magbubuhat o sa tibuok universo. And then ang ikaduha niya nga kinaiya mao ang iyang righteousness, ang iyang pagkamatarong nga hingpit. God is perfect righteousness and He never sins. Walay sala. Wag yo'y makitang luna. O God, tungod kay siya hingpit, perfect righteousness, He never sins. Ang ikatulo nga kinaya sa Dios ang iyang hustisya, justice. God is always fair. He is fair. Makiangayon siya when He blesses us. Sa panahon nga kita panalanginan niya, angayon usab siya. He is fair kung siya mulatos mo panton kanato. So fair siya kung mo panalangin siya nato, fair siya kung mo panton siya nato. Ang ikaapat nga kiniya sa Dios, siyang gugma. God sent His Son so He can show us, ipakita kanato His perfect love, ang hingpit niyang gugma sa diha nga imong tuuhan ug dawaton ug imong hagupon, imong dawaton si Ginoong Kristo ingon nga imong bugtong manluluwas og Dios. Mao kanang ikaupat. Ikalima nga kinay sa Dios ang kinabuhing dayon, eternal life. God's life has no beginning and no end. He is the Alpha and the Omega. Why sinugdanan, why katapusan. Mao kana ang kinabuhing wala nay katapusan. Ang ikaunom niyang kinaiya ang iyang pagka-omnipotente, ang iyang pagkalabawng makagagahom. Omnipotence, ang iyang gahom is great. God's power is great. Number 7, ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan. Nasayran niyang tanan. Nasayod siya may tungkol kanimo. Ang grabe pa kayang pagsakasayod sa imong pagkatao. Ang pagkasayod sa Diyos kanimo, labaw pa sa imong nibawan nimo o way makalabaw sa iyang pagka omnipotente o ang iyang pagkamakagagahom. Ikapito, ang iyang omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. God knows everything and sees all things. Ang iyang pagkasayod sa tanan. Sayod siya, bahin kanimo tanan. Sa wa pa ka matao, hangtod ka kuhaon niya, gikan ning kalibutan na nahibawan ka na Diyos, ang tanan. Watay ka iskapuhan. Ikawaw nga kinaya sa Diyos, the 8th, ang iyang pagka-omnipresente, ang iyang pagka-anaa sa tanang dapit. He is omnipresent. And God is everywhere. Tuwa siya sa Amerika, o sa Australia, tuwa sa Pilipinas,
tuwa sa India, tanan, sa tibuok universo. At tuwa ang Dios, omnipresent. Ang ikasiyam nga kinaya sa Dios, ang iyang dili na pagkausab, way pagkausab. He never changes. He is the same yesterday, today, and forever. Immutability ang gitawag kining kinaiya sa Dios. Di na mo sa ang ikanapo, ang iyang matuod, ang iyang kamatuoran. He is veracity, God is truth. Siya ang kamatuoran. Now, mao kini ang iyang kinaiya. O ang balaang Trinidad na nag-iya ni ining susama nila na po kakinaiya. God the Father possesses all these 10 essences. God the Son, Jesus Christ, also possesses all these 10 essences. And God the Holy Spirit also possesses these 10 essences. Gikumparar kining Dios nga mahan nga actinic. Ang actinic nga pulong, in English kining pulong, means radiating energy, masidlakon nga gahom. No kanang buot pasabot. Ang Dios nga mahan, dili makita ni mabati, not seen or felt. Ang Dios nga mahan. Way nakakita sa Dios nga mahan. Unya ang Dios nga anak, si Ginoong Jesucristo, pulos makita o mabati, both seen and felt. Gikumparar kini si Ginoong Jesucristo as luminiferous. Luminiferous, buot pasabot, illuminating energy. Madanagon nga gahom. Mao kana si Ginoong Jesucristo. Siya ra usab ang makita nilang tulo ka persona. Na ayaw sabtang nagatuo kitang tulo ka Dios. Tulo lang ka persona apan usa ka Dios. Okay? Unya ang Dios nga Espiritu Santo gikumparar kini sa calorific, gikan sa pulong nga Espanyol nga calor, unsay ibot pasulod sa calor, init, di ba? So ang Dios nga Espiritu Santo gikumparar nato gitandi sa calorific. Ang buot pasabot sa calorific mo ang heat producing, tigmugnag kainit. Okay? Dili makita apan mabati, not seen but felt. Mao kana ang Espiritu Santo. Now, gitawag kini silang tulo sa usa, three in one. Okay? Kini silang tuo managsama, pareho nga way kinutuban o managsama nga wa nay katapusan, co-equal, co-infinite, and co-eternal. Now, ikaamgid ta ang balang Trinidad sa usa ka suga. Okay? Ang suga, usa ka talagsaong butang nga may tuo ka nagkalahi nga mga bahin. 3. Anaan kadtong akong gingon nga actinic, luminiferous, o calorific. Ug lain usab nga atong ikatandi ang Espiritu Santo. Ang itlog, pila man kabahin ang itlog? Di ba tulo? Na ay pughak, na ay shell, ug na ay unsa? Ato kining isgutan kay na daghan ang magalibog niini nga ang bahin sa itlog tulo lagi ka bahin apan usa ra ka itlog. Okay? So og kining suga pod atong tanaw ng suga, pila man ka bahin ang suga? Tulo pod na ay encapsulation, mo katong atong isgutan, actinic, luminiferous, o calorific. Mo ka na ang bahin sa suga. O usara ang suga. Only one God, atong gitandi kini, kaamgid, one God in three divine persons. Now, sa laing bahin, ang mga katawhan karon
mangutana, daghang mangutana, mahitungod niining mga pangutana. For what purpose was man created? Unsa man ang katuyuan nga kita buhat? Man was created in God's image. Anaa kada sa Genesis 1:26-27. Sa tuyo, sa pakigambitay sa Dios, for the purpose of fellowship with God. To be created in God's image included the fact that man, Adam, the first man, loved righteousness and truth, since God loves righteousness and truth, himself being perfect in essence and attributes. However, because of man's God-given volition, man, si Adan, he one day used the negative pole of his volition to disobey, pagsupil, God's mandate in Genesis 2:17. Unsa may resulta? The fall of man. Nalaglag ang tao. The formula for this particular incident in human history is Adam's original sin plus old sin nature. Man's very nature was not corrupted for his initial sin equals spiritual death. Mao kini ang formula nga ang tao makondenado, will be condemned. Akong balikon, Adam's original sin, AOS, Adam's original sin, plus OSN, original sin nature, old sin nature, equals spiritual death, espirituhanong kamatayon. Mao kana nga ang maong nature was corrupted for his initial sin, equals spiritual death, total separation from God. Mao kanibot pasabot sa spiritual death. But again, originally, sa original gyud nini, ang isinugdanan gyud nini, God's purpose, He created man, mugna ang tao, was for man to have fellowship with Him, na makigambitay sa Dios, which now is broken, na guba, when Adam fell, sa dihang nalaglag si Adan, ug ang whole of mankind automatically fell. Romans 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Now, why will men stand before God on Judgment Day? Ngano man ang katawhan mo atubang man sa Dios niadtong adlaw sa paghukom? Well, it's true. Men will stand before God on Judgment Day. Naka na sa 2 Pedro 2:9. Kay ang Hebrehanon 9:27 nagasulti man. It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Now, yes, there is Judgment Day, as Revelation 20:11-15 explained to us vividly. Klaro kayo ang gisulti diha sa maong mga bersikulo. But we should be reminded of the biblical fact that there are two kinds of judgment, namely the judgment seat of Christ, 2 Corinthians 5:10, where each of us, believers, will give an account of himself to God. This judgment, called in Greek as bema, is otherwise described doctrinally as awarding ceremony for all believers in Christ, occurring human gyud, diha human sa pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. This is actually not the judgment, but an evaluation of what believers have done to their life while they were still on earth. Sukdon o i-evaluate ang bahin sa ilang mga nabuhat samtang dinipa sa kalibutan. Matthew 12:36-37. The other judgment is what Revelation 20:11-15 say.